Hey guys, padong day meron sa Donhill kay naakoy mga follower na i-treat nako sa Donhill og street foods kay ubay-ubay naman tag followers ro, nag-celebrate naman ta og 52,000 followers. Namili ko og mga followers na i-treat na to og kaon. So at dali uban ni may mga unta. My darling, I love you, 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 I love you. Baliksan ka rin. Unsa kay tay mo ngan, ma'am? Margie Bargaso. Margie, thank you so much. Ikaw pa din isugot to mo ko buo ka sorry. Sila po followers pa na nimo. Ay, followers pa na sila mo? Ah, basta hindi na lang may mga on. Bitaw ma'am sige. Unsa mo ganahan kanon? Okay ra ma'am. Ala na ulaw. Guys, so usa sa mga followers na ako i-treat ron si Ma'am Margie. So, gahuwat pa ta sa uban. Paabuton sa nato, ma'am, ha? Para dungan-dungan na lang ta. Sige, guys. Oh, hello, guys. Mga followers daw ni nako dire. So, mang-order ta daan kay para dire na naman ni hapon. Sige, pamili mo lang. Nay plato. Dito lang. Ah, okay. Ma'am, pili diri, ma'am. Ayaw pag okay, ma'am. Pilang usaan ni? Tag 10 ma'am. Tag 10. Shout out, ma'am. Ang sa inyong ngalan, ma'am. Elsa. Elsa. Um, Ngalan. Jinjen. Ha? Jinjen. Jinjen? Lani. Lani. Oh, so guys, mga himog Donhill, guys. Na sila barbecuehan dire. Ang singan? Lorna's Barbecue. Lorna's Barbecue. Sige, pagdungan mo. Welcome to Lorna's Barbecue. Go. Welcome to Lorna's Barbecue. Zara. Ah, sige, di ako ka. the arrival. The arrival. Nag-order na kong daghan. Daghan niya. Barbecue. Pero mga bukaw kong balot. Oh, nanaputay laing follower na abot. Alera, kung saan ka man, pumunta ka na dito. So guys, atong librihan si ka-auntie kay dugay na biya ning ga-follow nato, guys. Maikog ta. Na vlogger na gud siya. Appeal guys. Pili na diha ka-auntie. Lami biya nilang tukwa ay. Hello. Shout out unsa kay ngan sa inyong store? Street balls. Street Boss. There is sa Donhill. Pagtulogis ra. Tulogis ra ang ilahang mga products, guys. Pumunta na kayo dito guys. Pumunta na kayo dito, sabi ni ka-auntie. Ayun na mo Jerry, kay Tagtologist ra. Mo na lang na inyong tukwa. Napang itopo diha el. Napang itopo ma'am. Pila Kani lang. Unsa gani ni siya? kuan ni siya. Veggie ni. Veggie. Kani mo ma'am. Oh, pili pa rin yung tukwa. Pila Kanang pa? pila tag G's gihapon? 25. Pila? 25 yung 25 ang tukwa. Upata lang na. Pat. Upat ka stick, oh. Daghana ka-auntie. Ayaw sa pag-diet ron. Pasa ang diet. Asa na ano balhin naman lagi yung kuan. Arrangement. Sige. So guys, kung mamalit mo og snacks, ari lang mo sa Street Balls, diri sa Donhill, tag G's ra ang tulo. Tulo G's. Alright. Busog na ka auntie? Dili pa, kailangan ta ko mga 5 kay nani. 5 ka baso. Unsa imong ganahan diri ka auntie? Kuan kanang squid ball. Squid ball. Nganong ganahan ka mo palit diri? Kay kuan kay mga tindera. Kanang buutan. Sabi na ko guwapa. Guwapa. Hi ate, ang sa imong ngalan ate? Leah ma'am. Leia, Ma'am Leia.
sige, kaon di maayo dai. Eh, dalho na lang ako dito. Pwede ra jud mo mag take out, guys. Lobster. Napo ni sila drinks, guys. Klase-klase ni ilahang drinks diri. Na sila blue lemonade. Unsa ning orange te? Ay kani yellow. Mangga? Blue lemonade, pineapple, melon, pandan, red ube. Alright. Patulo na sila. Oh, sige. So, 5 ka drinks inyong kapilian. Pwede ni siya G's, pwede ra pud 20. Wala puso. Di. Wala ba? Ako ibalhin dari uban. Kuha puso. Ako ang puso. Saman jud. Listening. Listening, Zay. Listening. Oh, unan. Ay, saan naman taon si Alero? Ginataang puso sa saging. Ginataan nga heart. Guys, so mo ni ang ginataang Heart. puso sa saging. Ginataang heart ni Joylyn. Si Idol, si Alira. Heart na ako, gigataan na ako. Alright. Diyan ka lang, kakain kami. Kami na sila. Padong na? Wala to na to. Ngayon sa tagtopo. Nakaon mo sa akong puso. Kakainin niyo puso ko.